I hear from heaven. Unya siya maminaw dito sa langit. Huwag iyang pasayloon ang atong mga sala. Huwag iyang ayuhon atong yuta. Mo na iyang promise kaya ito. Mausan na kita karon mga yuta. Kaya gisulat na diha sa walang kasulatan. Tumo na kung sundot. O bitaw na ang gingon sa Ginoo dihi sa James ni St. James ha. Sa St. James chapter 4, si James nag-ingon, submit yourself therefore to God. Resist the devil and he will flee from you. Draw nigh to God and he will draw nigh to you. Cleanse your hands and ye sinners, and purify your hearts, ye double-minded. Be afflicted and mourn and weep. Let your laughter be turned to mourning, and your joy to heaviness. Humble yourself in the sight of the Lord, and He shall lift you up. Ituboy ka sa Ginoo kung magpaubos ka. Ingo pa niya din niya, be afflicted. Kapag saan be afflicted? Kanang masakit ka ba sa pulong sa Ginoo? Kanang isugo sa Ginoo? Apektado ka ba? Nga din ka na, wangin mo na nabuhat? Mabita na yung gingon, and mourn. Kung pag agulo diya sa Ginoo, paghangyo ba, paghilat. Matod pa, mourn and weep. Let your laughter return to sa iyong gingon, mourning. Kung magsigi ka lang katawa diya, katawa-katawa ka, bisig na ata sa taliwala, sa tratar sa Ginoo. Sabi niyo kung sa tratar sa Ginoo na to, tunglo. Nagdahon baka nga di ka maabutan, anak. Basi nagsalig ka lang sa mong kagalingon. Saligi ang Diyos. Buhatan tanan niya sugo, lumana. Matod pa niya, be afflicted and mourn. Kadi nunta ka ng kaning may tabo na to ron. Hilakan tani. Ayaw, sigit katawa-katawa. Usa ni kabutang nga diin gipahinumdom sa Ginoo. Usa ni kabutang nga ang Ginoo na misita nato kung kita bagayod nakailag Dios. Prophecy na lang, gisulti na the simple or God, they know God, but they did not glorify God. They did not glorify as God. Kanang ingon nga Diyos siya ba? Paslong nga din kini atong baba, nag-mention o Ginoo, kay nagkanta, nag-awit. Muna, ang last warning sa Ginoo, magpaubos ka. Tingnan pa ni David sa Psalm 73:28. But it is good for me to draw near to God. I have put my trust in the Lord God, that I may declare all the works. Aron masulti niya ang tanan bulaton diya sa Ginoo. Namatay bulaton diya sa Ginoo. Sa tinuod lang, dili pagdaig, pag-abit. Dili paghatag o pagsimba. Kabaw ba mo sa itong bulaton sa Ginoo, requirement sa Ginoo na to? Although ganang tanan, mauna ang atong gibuhat at ibangan sa Ginoo. Mga sacrifice na to, pinangagin sa itong mga dila, nag-awit ka. Pero doon ay requirements ang Ginoo. Na once nga ito, mag-dive, mag-awit, maghatag mga butang niya sa Ginoo, aron mahimo ng righteousness. Doon ay requirements ang Ginoo. Mga iyong ipakita sa Micah 6. He has showed you man what is good and what the Lord requires of thee. But to do justly, kung mag-awit ka, kanang justly ka. Kanang matarong yung ba, kanang miawit ka sa Ginoo, kaya kanang pag-awit mo ba sa Hebrew. Kung saan nagpasalamat sa Ginoo, kanang nag-awit ka, bilang ikaw nagpasalamat sa Ginoo. Nag-awit ka, kay tungod, nakadaog ka. O nang ningon sa give thanks, which is give victory, which give the victory. Pataga itong pasalamat. Ang Ginoo nga diin siya naghatag ka na kung kadaugan sa mga pagsulay sa tibuok adlaw o sa Lunes hangtod sa Sabado. Nagmadaugon ta. O nang nakita ka na mga Kristohanon kamo, taliwala ining hulga. Kadin, ayaw mo pag-challenge o negative sa mga Christians. Ayaw mo pag-iyon. Kung unsay maayo nga di sulti sa mga katawhan nga di kita gikinhanglan, o kita magamputan nga di makailagit sa Ginoo ang mga tao.
Sa Joel chapter 2 verse 12 and 13, ingon pa niya din eh. Therefore also now, saith the Lord, turn ye even to me with all your heart and with fasting and with weeping and with mourning. Muna yung gingon ha. Mubalik ta diha sa Ginoo. Pinaagi na sa mga pagpuasa, pinaagi sa pagpanghilak, pinaagi sa pagbangutan. Kanang kita ba nga magampo ta sa Ginoo nga Lord, ayaw mi pasagdi, labi na hapit na ang panahon ngayon. Bangutan ha. Kay mahadlok ka, di ka maluwas. O bitaw na kantaw, di mahadlok sa Ginoo. Huwag panalangin na. Abi niyo ang tao na hadlok sa Ginoo sa Ginoo sa Malakay chapter 4. Namo sa katao na hadlok sa Ginoo. Usa na siya ka jewels, importante nga butang. Tanunay ka pagdun sa Ginoo. Muna yung gingon. Verse 13, and rend your heart and not your garments. Gisiya imong kasing-kasing dili na ang imuhang sinina. And turn into the Lord your God. Balik ka mo diya sa inyong Diyos na Ginoo. For He is gracious and merciful, is slow to anger, and of a great kindness, and repenteth Him of the evil. Muna yung gingon nila. Ang problema sa ato, kay di na siya mo repent. Kita ang mag-repent. Kina siya, biyahe na ninyo ng mga buhat ninyong dautan. Sa mga tao niya, isiya ninyo kasi. Kaya ang Ginoo mubakwe ang mga buhat nga dautan nito kanila kay ginapadaan man gud na sila mga dautan kay nga naman nakalimot naman si Ginoo. Ya kini ato ang nahitabo karon. Wala ka gidatan. Kay sulat usa ka ilhanan ang usa ka pestilence nga mao nang pandemic. O ito na kung gingon ka ng pestilence, baliwala lang na ako. Bisan ako nabasa ko, baliwala na ako ng pestilence. Ibasa na ko sa dictionary, epidemic disease diyan na. Ikamatay na sakit. Kunya kay ni-spread man sa tibok kalibutan, na yung pandemic. Di mo taanay madlo kini kinatay Dios. Siya nasayo din eh. Usa lang kabutang nga din, kining naitabo nato, ibisitahan ka sa Ginoo. Tanawa kung sa atong sala. Tanawa ang atong mga dalang nga din nga nagadayeg sa Ginoo kung gidawat ba na. O bitaw na ninyo si simple, finding out what is achievable. Yung nga naman, bisag kung sao niya pagwali sa mga tao, basta makawali lang, okay lang. Muna ngay pulong ninyo dito sa Ephesians chapter 5 verse 10. Finding out what is acceptable mo na, mangita tapos siya gusto sa Ginoo. Anong kabubot ko niya? Muna gingon niya din sa verse 14 sa Joel, who know it if he will return and repent and leave a blessing behind him. Yun sa may nasayod na diin, bakwiun niya itong mga kasakitan. O i-repent niya ang iyang gibuhat nga dautan. Niya ibili niyang blessing. O na itong pangayon, nga kiniun ka, maundan ka. Dili bakwiun, maundan. Sa tumoy yan ang pandemic, sa tinuodang ka ng pestilence, in diverse places. Sa mga lugar-lugar lang na, huwag ito na ang perfect usahay. Di kayo kamahadlog, huwag man naabot sa tuwa dili. Nagbaha, huwag man naabot na ito sa tinuodang kay nga naman nangalagan Ginoo sa Ginoo. Mao na ang saad sa Ginoo, mao na yung nasulat sa Bible. Di bisan gani karon ang nahitabo nato. Nga din kini akong pagpangalagad, kaning wisdom nga akong nabatunan. Mao naggiingon ni Solomon nga nakita niya under the sun. The wisdom nga dili gid niya makalimutan. Nga kanang wisdom nga mao din ay makaluwas sa syudad. Pero ang problema lang, gilibutan ang kadto mga kwarto balay o kaya isa lang nakalimot. Aron di padunggan ng wisdaman ha. Kanang wisdom sa usa ka wise foreman. Foreman man siya, ubring tao siya pero wise. Kaya na may wisdom. O bitaw na nga gingon ni Pablo o ni St. Paul. Ipili niya ang mga walay ka alamag. Kaya aron pakaulawan daw ang mga ngay alamag. Di ko mo pahingon mo, di pakaulawan ka mo. Pero mo na inasulat mo na hinungdan.